Kita? Ah, Gisapil oh. Isaw na. Pantat. Izom yang naong. Ada di ay. Dara di ay. Dara lagi dah. Oh. Kena di ay. Dai lumus dai. Dai lumus dai. Lumus dai. Wow, din eh, malumos na yan. Ipag-sumay lang. Aluminum muglawan. Aluminum. Ano sa dool, day? Ayaw diha. Ano ba sa ubos? Ano sa ubos ba? Dahil sa ubos. Ambak. Ano day, nabakas ko na tayo sa anday. Day, pa-impress, day. Ha? Natay, asa kong mata niya. Ay, sa akin, napan na siya gisayt. Natay ka ba yun?
Isog na niya. Ge! Sugat na mo man! Dagan kayo sa commercial ay! Ay, ato may 200 ay! Two minutes na yun.